Lord, kung ako'y imong papilion unsay the best para nako, mupili gid ko Lord og unsay lami, unsay nindot, unsay ganahan ko, kanang komportable ko. Pero Lord, ikaw may mas nakabalo nako. Unsay angay ihatag nako, unsay the best para nako. Kay ikaw gahimo nako Lord. Mao nang matuman ang imong pagbuot. Your will be done, Lord. Buhata Ginoo unsay makaayo nako. Ang ako lang hangyo Lord nga unta tagaan ko nimo sa grasya nga madawat nako ang imong pagbuot nga ri kanako. Kay kabalo ko Lord nga usahay ang the best para nako, para namo, dili gyud nindot sa amo ang tawhanon nga panglantaw na agyod usahay itugot nimo ang pagantos, paghila, kasakit, pero maumay makapalig-o namo Lord. Maumay tan-aw nimo nga the best para namo nga mulambo mi, mumature mi, mulalom mi. Mo nang Ginoo, tagai ko sa grasya, tagai mi sa grasya nga madawat namo ang unsay imong ihatag nga the best para nako. Amen.